Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan din kini atong Sibya nahiabot. Akong pasalamat ngadto kang Father Tony Sagrado dinha sa parokya sa Birhen sa Kaluoy, dinha sa Pangabuan, Tanggob City. Ako yung pasalamat tungod kay doon na kitay na konfirmahan ni adtong Sabado, Nobyembre 27, piyesta sa Medalya Milagrosa o atol gayud ni anang piyesta sa Mahal nga Birhen Maria sa Medalya Milagrosa. Doon na kitay gikonfirmahan nga modulan sa 260 ka mga batanon. Muna nga Father Tony Sagrado, ingon man usab sa mga katekista o mga Family and Life Apostolate, inabagan usab sa Mother Butler. Salamat kayo sa inyong mga tabang. Salamat sa inyong pagpahaluna aron ang mga batanon makadawat sa confirmation. Salamat pa usab ni Meming, ingon usab ni Pipoy dinha sa Pangabuan. Ang karong adlaw di ay kagahapon Domingo atong gisaulog ang unang Domingo sa Adbento. Una sa tanan, ang Adbento duna kitay gipanalanginan nga Advent wreath. Nagsugod kini dito sa Germany sa mga 19th century. Pero ang sinugdanan usab nining gitawag og Season of Advent ato usab nga matrace sa 4th century. Tungod kay sila ga sugod na sa pagsaulog sa kapistahan sa adlaw sa atong Ginoo, unya ila kining nasibot kini sa pagsaulog natong 4th century. Busa ato gayud nga doon na gyud kini historical background kining atong pagsaulog sa Christmas. Usbon ko aniya kita sa Adbento, og ang Adbento aduna kini actually dunay duha ka parte unta nga ato gyud nga hinumduman. Una, penitensya kay aron kita maghinulsol aron sa pag-abot pagkatao sa tong Ginoo, kita andam nga mudawat kaniya nga bag-o og kasing-kasing. Sa to pa diay kining kasing-kasing nga mahinulsulon o malipayon nga nagpaabot. So mao kini ang duha ka kinaiya, ang duha ka pagbati nga atong batunan samtang kita magasaulog nining panahon sa Adbento. Maghinulsol kita aron inigabot sa Ginoo, kita magmalipayon nga mudawat sa iyang pagkatao. Pero ato gid siyang pakatawhon dinhi sa atong kasing-kasing. Nining adlawng Lunes, Pitsa 29, ang atong ebanghelyo nining unang Domingo, unang semana sa Adbento, atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nagkasakit ang akong sulugoon og atua sa akong balay, gahigda, dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo." Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini. Ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit." Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon sa akong gikasulti,
unang semana sa Adbento. Ug sa ako nang gikaingon, kinahanglan doon natay duha kapag bati nga atong batunan niining semana sa Adbento. Una, kining mahinulsulon nga pag kinabuhi, o ikaduha, malipayon nga mudawat sa atong Ginoo labi na sa iyang pagkatao. Nganong maginulsol man gyud? Niadtong 4th century, mga doon na sila gitawag og magsugod kini sa kapistahan ni Martin of Tours. Maghinulsol, maghimo sila puasa. Magpuasa sila mga 4 ka semana, unya moabot dayon ang Adbento. Unya sa ilang pagpuasa, sila usab duna sila'y paglaom nga ang Ginoo mataw. Sa ito pa di ay gasugod yun din, no? Gisugdan yun ni sa piyesta ni Martin of Tours. Kaya ang ilang pagpuasa, magsugod man sa piyesta ni Martin of Tours. Iniguman yun, pitsa 12, Nobyembre 12, sugdan na yun nila ang pagpuasa. Kunya, iniguman sa puasa, tulo ka semana o upat, ila na yun nga dawaton ang Ginoo diha sa kalipay kay natawo na ang atong Ginoo. Busa mao kini ang historical background nga sugod di ay human sa piyesta ni San Martin of Tours, sila magpuasa, unya human sa tulo ka semana, tulo ka Domingo, sugdan dayon ang Adbento aron sila maka saulog gayud sa Adbento nga malipayon nga nagpaabot sa pagkatao sa atong Ginoo. Dinhi sa ebanghelyo karon sa atong pagsaulog sa unang semana sa Adbento, gisugdan pinaagi sa usa ka opisyal nga Romanhon nga miadto kang Hesus, mitagbo aron mangayo og tabang. Nindot kayo nino kay si Hesus sa atong unang semana sa Adbento, gisugdan man sa adlawng Lunes sa usa ka tawo nga dili mituo sa atong Ginoo. Kining taong Romanhon, opisyal pagyud, opisyal nga Romanhon, dili man ni sila mituo nga si Hesus, Mesiyas, o sila pod pundok pod sa mga hintil o busa, dili sila mituo nga mataw na ang Mesiyas. Unya, gisugdan nining unang semana nga si Hesus nakigtagbo sa tao nga walay pagtuo kaniya. Nindot kaayo, no? Kay kining ang ato nga kasaulugan, gisugdan gyud sa usa ka tao nga walay pagtuo pero gipamati sa atong Ginoo. Nindot kaayo kini nga eksena. Nindot kayo kini nga hulagway. Usa ka tawo nga kining tingali pirmi tingali nga midaot kaniya. Usa ka tawo nga wala mo tuo kaniya. Usa ka tawo nga walay pagsalig kaniya. Pero gihatagan gayud panahon sa atong Ginoo. Namati siya sa usa ka Romanhon. Ug ang usa ka Romanhon tingali daghan na tingali ang iyang nagtuan nga doktor, sanglit iya mang pinangga nga sulugoon, iya gyud nga giadto ang atong Ginoo, itagbo siya sa atong Ginoo ug nangayog pakitabang. Pagtulunan gyud ni sa kinibang ato nga mga tao, mga banay nga dunay sulugoon. Kung magkasakit gali ang inyong sulugoon, buhata ang gihimo usab sa Romanhon nga opisyal. Siya nangita gyud pamaagi aron mamaayo, aron mahatagan og kapislay, mabalik ang kapiskay sa lawas sa ilang sulugoon. Uy, dili biya lalim ang tao nga imong sugoon. Kapoy biyak yung kay na, pero tungod tingali kay doon na siya ay banay nga iyang tabangan, munang nagpaulipon siya. Samtang ako nagsulti ni ini, miabot sa akong panguna-huna ang ato nga mga OFWs. Mga OFWs nga anaa in town dinha sa Middle East, dinha sa uban nga mga nasod, nagpaulipon tungod og alang sa ilang mga anak dinhi sa Pilipinas aron mahatagan og pagkaon.
aron mahatagan og kwarta nga igasto para sa eskwela. Muna nga kinsa kadtong nakadungog nining akong pamalandong, inyo gyud nga tarungon og gasto ang kwarta sa inyong mga ginikanan nga domestic helpers didto sa lain nga mga lugar, nasa Hong Kong, nasa Japan, nasa China, nasa Middle East, nasa uban nga mga lugar sa Amerika ug uban pa. Usahay kung makadawat tag kwarta, ato lang gastuhon daw mura tag sikinsa, pero gipahinumduman kita nga lisod kaayo ang ilang pagpuyo tungod kay dili tanan nga mga kining ilang amo maayo og kinaiya sa nindot kaayo kining opisyal nga Romanhon, maayo og kinaiya, walay pagtuo kang Hesus, pero ang iyang kinaiya daw duna gayoy pagbati ug paghigugma sa iyang isig katao. Iyang sulugoon, masakiton, ug naningkamot gyud siya nga mahibalik ang kaayuhan sa kapiskay sa lawas sa iyang sulugoon. Busa, miadto siya kang Hesus ug nangayog pakitabang. Unya si Hesus pod kinibang maluluyon. Diha wala pagali makalitok nga tabangi ako, mingon lang, sir, ang akong sulugoon ba naghigda, unya nagantos. Ningon ning atong Ginoo, muadto ako ug ayuhon ko siya. Nindot kayo nino nga kinibitang nindot kayo ni nga tubag sa atong Ginoo. Mao ni panaminan sa atong mga leaders, labi na sa mga tao nga magpapili karong Mayo 2022. Dunay nanginahanglan o ginaot unta nga tungod kay sila nanginahanglan ato gayud nga tabangan. Di mo na pwede nga kining imo mo yung tabangan ang imong mga tao. Lisod magina nga imo lang saaran. Muna nga dili gyud pwede nga kining wala kay ikatabang. Munang magpasalamat gyud ta sa ato nga mga opisyal nga naningkamot yun. Labi na gayod dinhi sa Mars MC, nalipay na kayo ako, kay sila mitabang na gayod, ug duna na gayoy tambal, unya kining ang masakiton, labi na kun pobre, mabayran gayod, ug mahatagan gayod, ug tambal, ug zero balance gayod, kay tabangan naman sa Mars MC. Busa, nalipay kayo ako, ug sa ako nang gikaingon, ang kinaiya sa tong Ginoo mauntay salamin nga maoy awaton, maoy buhaton usab sa ato nga mga leaders. Kung magpapili ka, mutabang mangyud ka kay ang gobyerno para man sa kaayuhan sa katawhan. Kung ang gobyerno dili makahatag og kaayuhan sa katawhan, failure ang maong leader. Kay ang maong leader dili maayo tungod kay di man siya makatabang. Ang gobyerno gimugna for the people, by the people, in order to facilitate the welfare of the people. Mao gyud na ang kinauyukan ngano nga doon na kitay gobyerno. Ug sama sa gihimo ni Hesus, diha mingon mitubag siya, oo, muadto ako ug ayuhon ko siya. Pagkaanindot nga assurance, pagkaanindot nga pulong, pagkaanindot nga atong pamation tungod kay si Hesus mibati sa kaguol sa Romanhon nga opisyal aron lamang matabangan ang iyang sulugoon nga nagmasakiton, naghigda og nagantos pag-ayo. Pero sa diyang mingon nga atong Ginoo nga, oo, muadto ako. Ang ato dayon ang Romanhon nga opisyal mingon, ayaw lang sir, ayaw pag-adto kay kining ayaw lang pagsulod sa akong balay. Isulti lamang kay ako mituo nga mamaayo ang akong sulugoon. Kaya ako mismo, ako doon naman po ko'y labaw man kong opisyal o doon na ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kini nga paglakaw, mulakaw ni siya. O kung akong suguon ang usa nga muari po na siya. O ang kung doon ako'y suguon nga ipabuhat, buhaton guna niya. O diha si Jesus natingala sa gisulti sa Romanhon nga opisyal. O siya miingon, sultihan ko kamo, wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini.
Hinumdumi kini, daghan ang mga but, gikan sa sidlakan o kasadpan, o makigsalo kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, didto sa gingharian sa langit. Sato pa di ay, importante yun ay gihapon, importante yun kaayo ang pagtuo. Usa sa punto nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, mao nga ang Mesiyas maoy tuburan sa kaayuhan. Nining unang semana sa Adbento, sanglit gipanagna ni Propeta Isaías nga ang usa ka Mesiyas mataw gikan sa linya ni David ug siya mao ang magdala og kalinaw, magdala og kaayuhan, magdala diin ang mga bakol makalakaw, ang buta makakita, ang pungol makadungog, ug ang masakiton maayo. Ug dinhi gisugdan sa unang semana sa Adbento nga si Jesus mao gayod ang gipanagna ug katumanan ni Propeta Isaías nga mataw ang Mesiyas dinha sa linya ni David. Sato pa di ay kini dayng unang Domingo mauday kini ang pagpakita. Una, usa ka tawo nga si Jesus isip Mesiyas, dili mo pili kung kinsay iyang tabangan o kung kinsay iyang adtuan. Usa ka Romanhon nga opisyal, wala may pagtuo kaniya. Apan iyang gi-entertain, iyang giatagan sa pagtagad, iyang gipamati, ug iya pagayod nga gihatagan og paglaom. Ug mao kini ang hulagway sa matuod nga leader. Ang matuod nga leader nga magpapili karong Mayo 2022, kinahanglan gayud nga leader nga adunay pagbati nga maluoy sa mga nagkinahanglan, kinahanglan gayud nga siya mo entertain ug mamati sa mga kaguol sa uban nga mga katawhan, o sa ka leader nga muhatag og paglaom tungod kay kun ang usa ka leader magtago-tago human sa iyang pag take of office nga dili na siya makita, dili kana maayo. Mao na nga nining atong unang semana sa Adbento, at ko gayod nga gipahinumduman sama nga si Jesus sa nining unang semana sa Adbento, gipakita nga siya wala siya mupili kung kinsay iyang atimanon, kundi ang tanan bisan kung wala pay pagtuo kaniya. Iyang gihatagan og pagtagad, gani iyamang giayo ang masakiton, ug dinhi atong makita nga siya gayod ang Mesiyas nga gipanagna ni Propeta Isaías. Jesus is the fulfillment of the prophecy of the Old Testament, particularly the prophecy of the prophet Isaiah. That is why we have to believe and put faith, because Jesus indeed is the Savior of the world. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diyang pahasubo, labi na gayud ngadto ni Bishop Leo Dalmau, CMF, obispo sa prelatura sa Isabela de Basilan, tungod sa kamatayon ni Padre Rene Enriquez. Padre Rene Enriquez, hinautunta nga ikaw makaangkon sa pahulay nga dayon, o hinautunta nga ang imong mga tawhanon nga mga kinaiya, nga mga kasaypanan, pasayloon sa tong Ginoo. Namatay si Padre Rene Enriquez kagahapon, Domingo, sa mga kadlawon sa buntag, mga kadlawon sa Domingo, sa Nobyembre 28. Unya, ato siyang iampo. Akong pahasubo sa Presbyteral family, ang clergy sa Prelature of Isabela de Basilan, nga gipanguluhan ni Bishop Leo Dalmau, CMF, ang pagtaliwan, pagkamatay
ni Father Rene Enriquez, ang kura paroko sa Santa Teresita sa Batang Jesus, dinha sa Kabungbata, Isabela City, Basilan. Hinaut unta nga ang mga anghel musugat kanimo Padre Rene Enriquez ug hinaut unta nga hatagan kag pahulay nga dayon sa atong Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon po di ang adlaw, Nobyembre 28, na hinumdum gyud ko nga sayo sa kadlawon, misakay ako sa barko, nya mipadulong ako dinhi sa Usamis. Nobyembre 28, 2016. Kaya ni abot ako dinhi sa Usamis, mga alas 8 usab sa kagabhion, maybe 7 or 8 in the evening, o gisugat ako ni Father Marvin Osminia didto sa Liluan. Wala ko katultol asang Usamis. Ang among gitan-aw mao lamang ang kining navigator. Sa nga ani kining sa dina lang sa sakyanan. GPS nya mao na nga nalipay kayo ako, nahinumdum ako nining adlaw o padayon kita nga mag-inampuay sa usag-usa. Ako usab diay nga pahinumdum nga karong Miyerkules, Disyembre 1, mao ang ordinasyon pagkadiakono ni Reverendo ni Seminarian Andel Jan Baran nga taga Karangan, Usamis City, under sa parokya sa Banyadero, ingon usab ni Seminarian Jerry Lawrence Tautuan nga taga Bonifacio, Misamis Occidental. Silang duha pagaordinahan pagadiakono karong Disyembre 1, 2021 didto sa Bonifacio o advance sa pipiesta sa Bonifacio, advance sa Disyembre 2 o advance sa pipiesta usab sa Lopisaina Disyembre 3. God bless. Mabuhay. Salamat sa Dios.